Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara. Bainting. Bay. Unsa itong bag sa hipi? Bay, kuan kaning magpatawag ko ng press conference para mabalita na yun. Ang unsa? Nito ka ano ng duha ka dinakpan, ni kanta na. Kinsa ilang pango. O, unsa? Kinsa bainting? Kinsa? Minaw na sa press conference, bay. Bainting. Dili ni mahimo nga yatang sultihan. Ay, agad na tas diskarte si Peace Police, bay. O, sige, sige. Akaroon taon, himon press conference. Okay. Himon ang press conference aron mabalita din sa radyo. Labi ng yun ni Aton ni Rufil Banyok. Ha? Mayo na nga mabalita sa radyo o newspaper. Kinsay mastermind ini. Sige, bainting. May bagting na sa imong cellphone. Ang among kontak sa suit. Hello? Doon na himuon nga press conference ang hepe. Unsa? I-live ang press conference. Tanawa sa police report nga nasa Facebook ha. Yes. Pero kadito lang. Unsa may tema sa press conference? Basta ang resulta sa panagsulti sa hepe o ang duha ka didakpan. Sultihi ang duha ka kakibot. Nga ni ana ang kwarta. Andam ko nang ihatag sa ilang pamilya. Pasaligi nga dili sila mabalaka. Tungod kay andam ko sa pagsuportas ilang pamilya. Di lang ako nakakibot kay basi badamay ko. Unsa? Paminaw lang sa press conference sa hepe. Basta usbon ako. Ayaw kumpiyansa. Kay basin og gitinuod sa duha ang ilang kanta nga laglaga na. Pisat! Kamantay ka! Di lang yun sila magpatakag bukas ilang baba. Kaya kung ila ka ng buhaton, masakiro na ko ang ilang pamilya! Kakibot. Unsay mahitabo? Kung mo kantagit sila og itugan nga ikaw ang ilang leader sa grupo. Kung mahitabo ka na, pues, kaaway ko ang tibuok kalibutan. Federico, Ug ang ugat sa akong problema. Ang nihatag na kong problema, mausi. ang imong igsuon nga si Abel. Dili ko siya igsoon, Marga. Dili! Pero may insister gid si Rafael nga iyang anak si Abel. Bahala siya. Basta kaya ko. Dili ko mo ila. Di ko mo ila sa akong igsoon. Nga ako sing igsoon. Samot na. Ganagkalitsi-litsi ng kinabuhi ko. Tungod siyang gibuhat sa akong mga kakibot. Nga sila si Tomas o Edward. Nga iyang nasikop. O kung mahitabo man, unsay buhaton nimo? Marga, Dili ka na makayaniyanos pagsuroy. Kay kung itugaan man gyud ka, natural. Pangitaon ka na. Mahimo ka ng wanted. Ug wag rin siguro nga ni anang higayuna, doon na ni mga pulis nga nangita nimo. Onsa? Dili sila makadakop na ko, Marga. Dili. Makigubat ko kanila. Makigubat? Unsaon nimo? Ikaw lang usa, unsay pwersa nimo? Dali una kong tawag ang ako mga kauban. Emergency meeting! Emergency! Buhata sa labing madali. Og ako, pwede na bang makabiya ko? Ayaw na kubiyay. Unsa? Nakasiguro ko nangita na ako si Rafael. Absag ditong inutil kong amahan. Federico, dili na mahimo. Ako'y gisangunan nimo nga muulog-ulog. Muam-am kang Rafael. Aron makuha mo ang laing katunga sa kantidad nga gusto nimong angkonon. Dili ba? Yes. Pues, kinahanglan nga mauli na ko.
Oh, okay. Pero, timani ha? Magkinaunsa ang dagan sa pangitabo. Ari ka na ko. Nakabantay ka na. Tando na yun. Nakabantay ka na. Okay. Kuha unti ka. Gikan sa mga kamot ni Daddy Rafael. Yes, Federico. Oh, niringi mong cellphone. Hilom. Oh, hello. Unsa na? Magsugod na ang press conference. Oh, unsa? Tanawa sa live, police report. Yes. Mauna ka na. Yes. Magsugod na. Kanang nilingkod. Mao ba ka na ang hepe? Yes. Siya na ka na. Oh, okay. Maing adlaw ka na itong tanan. Maing adlaw, Chief. Chief, usay progress. Nisulti na ba ang duha ka mga dinakpan kinsa ilang mastermind? Oh, yes. Misulti na sila. Patay ka, Federico. No! Dili! Kung mo, kinsa, Chief? Anak siya sa usa sa inilang sa kanilang pamilya. Anak kong milyonaryo. Multimillionaire ang iyang kagikan. Pero kompleto lang sa bisyo kining tawhan. Buang ka, hipi. Buang ka. May mong ibutyag ni mo ang pangan, Chief. Oh, pabuta ang gusto niya gayon kay ning tuwara. Milihok na nga akong mga sakop aron siya madakpan. Federico, gipangita ka na. Hilomar ka. O akong gihangyo. Kung ikaw, leader sa kakibot kang kung ugaling nakapaminaw, nakatanaw kining live karon nga press conference. Kung asa ka man, surrender na lang dong samtang dili pa wahi ang tanan. No. Dili na masabo. Dili gina may tamo. Dili. Magkamatayo na ta. Dili may tamo surrender ko. Dili. Dili ka mo makadakop ka na ko. Dili. Madakpan ka na mo, busa surrender na lang. Uy. Buo. Di ka mo surrender. Dili. Kung dili ka man mo surrender, mapugos kami. Mo pagawas kong kamanduan, shoot to kill order. Uy. Tukma yung tubag ni mo. Ayaw ko niyog. Atlo ka. Di ko ninyo maho. Hulga. Huwag ka na mo, hadlo ka. Ipahimang nuan ka lang para buhi ka nga among danon sa uskado. Nitubag yapon siya ni mo, Federico. Mura nagatubang. Buang. Ano kilabay mo na may mong cellphone? Nakagay na yun noon. Abil! Ika'y nakaingon niling tanan! Kabantay ka! Ikaw, Abil! Wisit ka, Abil! Wisit ka! Patyon ko ikaw! Patyon ti ka! Oh, gano ba ula? May balita nyo. Kuan ko no ka ng mag-press conference ang hipi sa kapolisan ug iyan ang nailhan ang leader sa sindikato nga mitulis katong tulis nga nahitabo ba? Oh, bao ba? Oh, nyor! Day, paminawag maayo nyor, ha? Nya, nag-live man siya, anay. Asa man? Kanina, paminawa, nay. Ang leader sa kakibot gang, ang responsable sa digang tulis ug patay. Mao ang anak ni Don Rafael, si Federico. Usa? No. Dili. Nyor! Ginoo ko! Kagising doon na ba? Nyor! Uy, tabang mo! Nyor! Nako, Bayabel. Kadungog ka? Si Federico. Bahisang pagkatao ni Federico eh. Wasang ko dito siya ka na to. Nulis pag yun. Responsable sa mga patay nga nahitabo din sa itong lapit.
kaluoy ni Don Rafael? Say buhaton sa imong amahan ni Bayabil ha? Imo isuon, leader sindikato! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!